Maayong adlaw Pilipinas, maayong adlaw tibuok kalibutan. Atong padayonon ang paghisgot sa mga posibleng rason nganong dili mulahutay o mahagba ang usa ka negosyo. Na ako'y gitawag nga commingling of funds. Unsa maning commingling of funds? Ang pasabot niini, imong gisagol ang kwarta nimong personal ug ang kwarta sa negosyo. Hinumdumi sa higayon nga imo nang sagulon ang personal nga kwarta ug ang halin sa negosyo, labing siguro imo nang magasto. So kinahanglan do imuha nang ilain, ayaw nang isagol. Imuhang gastuhon sa imuhang personal, ang kwarta ra nimo sa personal. Ang kwarta sa imong negosyo para ra sa imong negosyo. Di ba nag-mention ko atong miagi nga mga video nako nga kinahanglan kung makaya na nga swelduhan nimo imong kaugalingon, swelduhi imong kaugalingon, trabahante ka sa imuhang negosyo. So ayaw kalimot, ayaw isagol ang imong personal nga kwarta o ang kwarta sa imuhang negosyo aron dili ka magproblema unya sa imuhang finances, aron doon na kay eksaktong monitoring sa imuhang negosyo. Okay, so importante na ayaw na kalimti, ayaw sagula ang kwarta ni mga personal o ang imong kwarta sa negosyo ang imong mga halin.